Na controversial karon kining post sa social media sa labing mahal nga presyo sa pagkaon sa usa ka tourist attraction sa Panglao, Bohol nga usa ka kakaunan lang miabot og 26,000 pesos ang nabayaran sa grupo sa mga turista. Gumikan nini gisusi sa mayor sa Panglao ang maong isyu kon nganong dako ang presyo sa mga gipamaligyang pagkaon. Ang report ni Nico Sereno. Nag-viral kining post sa usa ka netizen kabahin sa experience sa iyang manghigala nga gikan nag-tour sa Bohol. Usa sa gibisita ang Virgin Island, usa ka sandbar sa kadagatan sa Panglao. Sa usa ka kaunan, miabot sa 26,000 pesos ang total sa ilang gi-order. Lakip sa gipangao nila nga isda, nilibo gikan sa 1,800 hangtod sa 3,000 pesos. Scallops tag 3,000, nukos 2,500, urchin o swaki tag 2,300. 800 pesos ang presyo sa lato ug 900 pesos sa saging. Karong adlaw, personal nga gibisita sa mayor sa Panglao ang Virgin Island. Milusad si Mayor Edgardo Boy Arcay og investigasyon human mabaniog ang mahal kaayo nga presyo sa baligya sa maong isla. Personal kini nga nakikistorya sa mga nagnegosyo sa maong sandbar ug nangayo og katin-awan sa hitabo sa grupo sa turista. Nakita ko na ko ito sa Virgin Island nga ang mga presyo doon na dyan kamahalan niya. Ang mga tao sa dito na maligya, mura gadikit-dikit na kayo ang ilang mga stalls. Doon na ko i-recommend nila ang ilang mga paninda atong butangan og price tag. Kay aron pod mga turista may bawdaan. Sa interview sa namaligya sa mga seafood, miangkon kini nga kinompra rasab nila ang ilang gibaligya. Mipasabot kini sa ilang presyuhan ug mipadayag og kabalaka sa mahitabo kanila. Kinumpra na mo tanan. Particular man lang sa Panglao. Mangumpra mi sa Panglao ug wala nang item dito mi sa Tagbilaran dao. Daghang kayo na dismaya na imong gibuhat nga. Di mi ka paninda diri sa may among ipalit bugas. Oy kayo mi among mga pamilya. Samtang na istorya namo ang nangu sa maong grupo nga nagtour, 13 silang tanan apil bata. Tag-iya og mga empleyado sa usa ka surveying company sa Baybay City, Leyte. Mihangyo kini nga dili lang siya namo ipaila. Aminado siya sa ilang gipang order apan na sorpresa nga miabot ingon adto ang balayronon nila. Kanya-kanya man nag-order. Kasi ang akong husband, ang na siya sa ibang price. Pero ang akong husband, aware na siya nga mahal bid ang price. Nagtanaw-tanaw na mo kung siya, before mi na ito Virgin Island, pagagabi ito, nagtanaw-tanaw na kung siya vlog na taga Manila. Yung di ko kang dito kasi, kung ka na mo kung mga orchin nga. O di ka ito, 100 mo na yung buhok. Kay buot gyud nila nga mo relax sa ilang bakasyon, wa na nila kini padak-a ug mibayad na lang usab. Apan hatagan man sab kuno sila og discount sa 26,100 pesos nga bayronon tanan. Ngayon tong nako niya, sige pa niyo na kasi mo na lang ni 25,000. Hindi na lang ko na 26,100. Anyo ko na may 25 na lang daw. So mo niya, ako kay di mo ko ganan og samo kay anyway na happy day sa ngaon. Wala na may kay na, ikaw ba ko ba na pag Victoria. Wa nila damha nga nag-viral ang post apan buot na lang sab niya nga may mapatuman nga kabag-uhan alang sa umaabot pa nga mga bisita ug turista. Wag mo binagtuog pero nga matrending ang amo mo gud unta nga ma-aware unta ang mga tourist mo ba nga sunod mga to sila Virgin Island pagdana na sila pagkaon nila sila mamalit dito kaya alang mahalam. Ubani Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.